Padayon nga suspendido karong simanaha ang face-to-face classes sa pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Kini ang gipahibaw sa post ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Diin until further notice pa kung kanusa ibalik ang face-to-face classes sa public school. Nagpadayon sila sa pagpatuman sa modular distance learning. Niadtong Biyernes sa hapon, nagtigom sila sa Talisay City LGU ug kadagkuan sa Talisay City DepEd Division pagtuki sa maong katuyuan. Sa miaging semana, mihimog inspeksyon ang Talisay City Engineering sa mga school buildings. Nakita man nga safe ang mga buildings, apan ilang gitimbang-timbang ang kaluwasan sa mga tinun-an. Humansan na sinati nga dulan sa 90 ka mga tinun-an ang nakuyapan ug gitabang tungod sa kalisang. Agni atong magnitude 7.4 nga linog sa Davao Oriental niadtong October 10 nga nabatyagan usab dinhi sa Subo. Ang nabatyagan nga linog nahitabo sa adlawan diin adunay klase. Matud sa mayor sa Talisay City, gikonsiderar ang safety ug ang trauma pa sa mga tinun-an, ilabi na nga nabatyagan gihapon ang mga hinay ngadto sa kusog-kusog nga mga aftershocks.